Dinig nating lahat. Tinig ng bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng bayan. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Kumusta? Welcome ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Adlaong Biyernes na kita, 28 sa bulan sa Mayo 2029. Ako nga partner na si Grace Labagnao Castellano. Ubay-ubay na itong hisgutanan mga katinig, no? Kadiyot ha, katong namata na kita ang pataing lawas gahapon di sa may Purok 6, Barangay 12 sa President Rojas. So, doon na kita'y update nga nakuha karong buntaga ganiha sa report ni Ka-Andrew. Wa pa na ilhan pero sigun sa impormasyon na itong nakuha gikan sa President Rojas PNP na ilhan na kuno ang naasoy nga biktima, no? Si Orson Merusa Briones, 46 anyos kini, usa ka laborer nga taga Purok Guaba, Barangay Poblasyon Dinis Dakbayan sa Kinapawan. Ang patayang lawas sa naasoy nga biktima nakaplagan gahapon sa mga residente alas 5 pasado sa buntag og sumala pa bago nakaplagan ang patayang lawas, nakadungog og buto ang mga residente, no? Nya na recover dito sa dole sa patayang lawas ang duha ka empty shell sa 45 caliber pistol. Mga katinig, hisgutanan karon ang pagpatuman sa pagpailawom sa general community quarantine sa tibuok probinsya. Kagahapon formal lang gipagawas ni Governor Nancy Catamco ang usa ka executive order kung diin gimanduan, no, ang tanang mga local government units ingon man ang pulisya o ang mga frontliners nga ipatuman ang hugot nga unsa tawag nini kining mga alituntunin, no, alang sa pag patuman sa general community quarantine sa mga guidelines sa niini mga katinig. Sigun na dito sa gipagawas nga executive order. Hugot nga ipatuman ang mga guidelines mga katinig, executive number 29. Unsa baning unod nini? Medyo taas-taas, no? An executive order imposing general community quarantine o GCQ in the entire province of Cotabato, establishing guidelines therefore and for other purposes. Daghang kayong pages pero atong tagsa-tagsaon kato mga importante kaayo, no? Unsa man yung mga importante kaayo, kinsa ba itong pwedeng tugutan nga mong gawas? Una, pag-asugdan kining implementation sa GCQ karong Domingo, kung diin ipatuman ang no movement Sunday ilawom sa Section 11 sa naasoy nga kamanduan. So, there is a no movement, but pasabot niya ng mga katinig, wa gyud tugutan, dili pwedeng tugutan ang mga residente nga mugawas, no? Pangdakpon ang mga mugawas mga katinig nga walay igong rason. Pero doon ay mga exemption. Kinsang pwedeng magawas sa naasoy nga adlaw, no? Ang pwede lang nga makagawas-gawas mga katinig kini kung may kalambigitan sa mga health operations or health-related services, no? Halimbawa, doon na kamoy mga emergencies. Pwede nga dalon sa ospital ka na. Pwede mo magawas. Unya, mupulit o tambal. Importante mang gudpud ka ayo ka na, no? So, ang mga miyembro sa PNP, EFP, BFP, uban pa mga security frontliners, tugutan nga magawas mga katinig. Mga rescue operations and movement of personnel, funeral operations and movement of personnel, operation of mass media and movement of media practitioners, pwede may magawas. Okay, why mo hatod sa inyong mga balita kung dili may pwede magawas? Okay, ni kininga dito sa Pipalma area mo nang hilang hisgutanan nga sumala pa, isarado ko ng mga radyo patakar mag tabi-tabi ng mga uban mo lagi dili maminaw ba mo nang dili mangita balita galingkod ra na sa online daghang yan ang klase ng mga media mga katinig karong panahuna, no, magsalig sa online dili manggawas, dili maminaw og balita mo nang mali ang mga mahatod nga mga balita. So kinsa pa'y pwede magawas ang katong may kalambigitan sa electric, water, cable, internet, telecommunications and other utility companies and movement of their technical staff, no?
katong mga schedule sa mga simba, walay mahitabong mga misa o mga unsa tawag nini, mga pagsamba nga mahitabo mga katinig kung dili i-transfer na sa Sabado, no, kay no moving Sunday man. Kung adunay mga aktibidad, halimbawa katong mga dunay mga ka-schedule nga kasal, gi-cancela kay kinahanglan pa mananghid sa mga COPs o mga barangay. Sumala na sila pwedeng makaliok sa no moving Sunday, no. Tungod kay ipatuman ang no moving Sunday, but pasabot niya na kinahanglan ka mangandam kadi man ka pwede makagawas dito sa Cotabato. Kami anadami sa no moving Sunday mo nang bago magsabado, mamalingki na mamalit nagbisag unsa, no, kay kanang mga tanang panginahanglan nun para sa Domingo dapat nakapalit na ka. Oo, diri sa Dakbayan, sa Kidapawan, sa probinsya sa Cotabato, ang Department of Trade and Industry nagpahigayon usab og monitoring. Kinahanglan magud ni mga katinig, kay ngano adunay mga ubang mga negosyante nagasamantala, kung nga diin kay kabalo sila nga no moving Sunday, hala mga tao nagapanic buying, mo nang tasan po nila ang presyo sa ilahang nga mga ginabaligya. Pero mas maayo atong siren, no, gikan mismo sa DTI. Nasa linya sa atong komunikasyon si DTI Cotabato Head Inan Cabiles. Sir, maayong buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Sir Loy, maayong buntag kay Ma'am Grace sa Tinig ng Bayan sa Joy FM, kung sa mga namino karon sa itong radio station, mayong buntag sa inyong tanan. Oo, sir, murag dako ang inyong papel karon, no, sa pag-monitor kay base na dunay mga magsamantala nga mga negosyante al kay tungod no moving Sunday man ipatuman ang ato ang makaigsuunan, siyempre manggawas na mangandam. Unsang ginahimo pud nga lakang ninyo karon para maprotektahan ang ato ang mga consumers? Sir Loy, no, tama na siya. Ang monitoring sa basic needs and prime commodities, isa sa primary mandate sa Department of Trade and Industry, ginahimo na mo siya regularly, at least a week, no? Pero sa karon nga panahon, na-anticipate na mo ni announcement ng GCQ. Monday pa lang, nag-initiate namin ng daily na monitoring sa mga establishments na covered ng basic needs and prime commodities. Mm-hmm. So ang DTI, Sir Loy, updated ang amo ang suggested retail prices kay balumi sa prevailing price na naa sa mga tindahan diri sa North Cotabato. So kaning pag-change ng presyo is bawal jud ni siya. Mm-hmm. So kay balumi sa historical prices na ginagamit ng mga tindahan since the month of January 2021. So any violation sa suggested retail price is ground na siya for issuance ng show cause order and a notice of violation. Okay. So ang inyong mga tao karon na time to time nagahimo bag mga surprise inspection o unsang mga establishmento lang ang inyong ginabantayan maayo? Naay about 60 ka business establishments na covered ng basic needs and prime commodities, Sir Loy, no. Aha. For example, there is sa Kidapawan na about 20. Okay. Okay. Unsa na sila katong mga grocery stores? Grocery stores na siya, Sir Loy. Uh-huh. And then, naapod na siya for every municipality. Uh-huh. Kaya ang every municipality ng God na ay ginatawag na major grocery stores din, ha. Nga naapoy, for example, mga mas gagmay, nga mga tindahan, nga dili covered sila sa SRP. Mm-hmm. So, ginatutukan sa DTI, katuganing makaset sa price trend ng mga establishments. Mm-hmm. For example, there is sa Kidapawan na about 6 ka dagko nga grocery stores diri na mauna sila ang supply, pinakadako nga supply na to. So any movement sa suggested retail price diha sa ilahang tindahan magkaroon na manggodog trickle down effect hantod sa gagmay nga tindahan. Mm-hmm. So gina-prioritize na to ang mga dagko nga grocery stores kay naa din na ang bulk sa supply sa basic needs and prime commodities. And so far, this week, makasulti ko na stable ang supply and ang prices. Kasi ang prices na to, Sir Loy, no, since the month of January, very stable niya. So sa pagkakaroon, ang among isang ginabantayan
is ang supply. And na enough na supply sa mga major grocery stores na to sa North Cotabato. Mm. Ang mga usa sa mga unod sa executive order nga gipagawas ni Governor Katamco ang pagbawal sa baligya sa mga ilimnong makahubog. Kini ginabantayan ba usab ninyo, sir? Especially sa mga grocery stores. Ang liquors, kaning mga ilim nun, Sir Lloyd, di na siya considered na basic need and prime commodity. So, wala na sa cover coverage ninyo? Dili na siya covered ng suggested retail price. Mm-hmm. And siguro, sa Executive Order 29, wala man ginabawal ang pagbaligya, pero ginabawal ang pag-inom sa mga public places. So, katong mga establishments na nag-serve ng liquors and beverages during the period of GCQ, diligid sila pwede mag-serve sa mga client. Mm. Kasi ang dine-in karon is limited ng po. Okay. So, very limited ang dine-in under the GCQ. Allowed na actually ang dine-in sa GCQ, but naalang na siya sa 30-50%. 30% lang yun. Encourage ang take-out. 30%. Murag 23... persons lang ang pwedeng tugutan sa matag venue o depende po ni sa lugar, pero maximum of 23. Yes. Yata kung ako masayip 23 or 20, no? 25, Sir Lloyd. 25 ra. No, maximum of 25 and then 30% whichever is lesser. Okay. Mm-hmm. So buot pa sabot na ana, halimbawa kung nag-birthday ko karon, magpa-party ko, dili pwede nga mulapas og 25 og kini subject pa sa approval size sa venue. Sa venue og subject pa ni sa approval sa PNP og sa barangay, no? Subject po sa barangay. Kay bisan sa mga opisina karon, Sir Lloyd, no? For example sa DTI, sa government agency, immediately after the imposition of GCQ, 30% ng pod sa personnel allowed per day starting karong Monday. Mm-hmm. So nag-rearrange po ni ng duty ng mga staff na dili dapat maglampas sa 30% ang naa kada adlaw, kasi mauna ang intent ng GCQ na ma-minimize ang movement ng mga tao, dili lang sa mga private establishments kundi pati po sa mga government agencies. So mag-comply ta na. Sir, salamat yung guys sa higayon, no, nga gihatag niyo na itong programa. Basin doon na kay mga dugang pamisahe sa itong mga kaigsuunan, especially kung aduna sila makita o doon na yung mga i-complain, ano, nga mga uban pang mga butang kaya may kalambigitan sa pagpatuman ni ining GCQ. Siguro, Sir Lloyd, no, gusto ko magpasalamat sa Tinig ng Bayan, Joy FM 105.7, sa inyong kay Ma'am Grace, kay pinaagi sa inyong programa, daghan ta og mapaabot nga information, no, pinaagi sa sitwasyon nato karon. Ang ako lang siguro ang ginangyo sa tong mga negosyante na dili nato ni take advantage na situation. Ang GCQ is still a very good quarantine condition, Sir Lloyd. Mm-hmm. Very good ang balance ani ng health and economy. So naaga dili ta restricted. Natay mga sakripisyo like kanang sa case ng Sunday. Pero kinanglan din nato na implement karon. Sa mga consumers po, Sir Lloyd, no, sa tama tong gingon nimo, ayaw jud ta mag panic buying and dili kinanglan na malit og daghan kayo. Kasi ang Sunday is only one day of the week, inaantay Sabado, inaanan po Lunes pagkaugma. So dili na reason na mag-stock ta din na murag tindahan sa atong mga balay. We just buy enough because by doing that, we help na ma-stabilize paghihapon ang supply sa basic needs and prime commodities. Sir, salamat yung kayo sa higayon nga gihatag nimo na itong programa o mayong buntag po. Mayong buntag, Sir Lloyd. Mayong buntag. Mga katinig ninyo nga nabati, si DTI Cotabato Head Inan Cabiles, no? At least nasayod kita kung sa mga lakang ilang ginahimo karon para maprotektahan ang mga kaigsuunan sa mga adunay mga mapagsamantala kayo nga mga negosyante. So walay rason para mag-panic buying kung karon napatay panahon, no? Biyernes, Sabado o duha pa ka adlaw para mamalingkidaan. Unya ang di man siguro ta makapamalit og sobra-sobra rong panahona kay pitos kayo nga sitwasyon, no? Apiki kayo ang ato ang sitwasyon ng mga katinig mo na
lamang kanunay niini ang katong mga dunay mga tinanom sa ilahang tugkaran o kay in time do na sila ay makuha no. Do na sila ay sa mga dunay mga binuhing mga manok diha unsa ba? sa panahon sa krisis do na sila ay dali-dali dayon nga makuha o mapakinabangan. Tawad daw ito pang husgutan mga katinig kining pipila ka mga unod sa Executive Order No. 29 kay para masayod kita kay dugang pangutana sa itong mga kaigsuunan. Ilawang ba sa GCQ? Unsa, pwede ba itong magawa sa itong mga balay? Pwede, pero limitado sa gihapon. No? Ang kanunay nga ginasulti sa itong mga kaigsuunan o sa itong mga law enforcers, kung dili man lang importante, ayaw nagawa sa balay. Mas maayong magpuyo para mapunggan kining padayon nga pagkuyanap sa COVID-19 kay nganuman mga katinig. Sigun sa datos no nga gipagawas sa Integrated Provincial Health Office ug sa Cotabato IATF, ang transmission sa COVID-19 wa nas boundaries, wala nas mga border, kundi naa sa matag balay, no? Gani sa pinakaulahing nga datos gipagawas sa kagabi sa probinsya sa Cotabato, kabaw mo, dunay upat na pod nga mga nangamatay mga katinig. Tulo ni ini taga Midsayap usa ang tagamlang. Ang dili maayo kay kini mga nangamatay mga senior citizen natakdan sa virus nga gidala sa ilang mga miyembro sa pamilya nga niuli sa ilang mga panimalay. Muna ay lisod niya. Muna kinahanglan ang pingan ko nato ang ito ang matag-tagsa-tagsa ka na ito. Magsalig ka kay ligon ka o ligon ka pero imong pamilya, kumusta? No? So muna yung gina usa sa mga purpose kanong ipagawas kining naasoy nga kamanduan tungod kay nagkadaghan-nagkadaghan no? Ang mga natakdan o ang pinakadaghan nagdalaog virus mga apur. Authorized person outside their residence kay ngano kinimangod sila mga katinig naga-duty sa gilain-laing mga lugar unya muuli mo na karon ilawom dito sa kamanduan mga katinig ang mga apur kinahanglan ipailawom sa swab test no sa ilahang mga LGUs og kinahanglan pod bakunahan ni sila gina-encourage na nga mabakunahan aron na muas mo kusog ang ilang pang-depensa. Oo. Kita kay katong mga wala pa sa priority list no kay hinumduman nagpagawas og priority list ang atong gobyerno para matagaan og bakuna sa mga wala pa dito sa priority list magpangandam na sab mo nga kinahanglan paliguno na ang inyong pangdepensa o sa maayong panglawas kay para inighatag puhon no sa inigabot sa daghang mga bakuna preparado ka na no mo na siya no ang mga tanang pamaagi atong buhaton aron mapakusog atong ang pangdepensa mga katinig kini mga produkto sa yaki epektibo gyud nga nasulayan na nga makatabang aron mas mapaligo na atong pangdepensa sulayan ninyo mga katinig. Yaki Herbal Capsule kini usa sa mga produkto nga nasulayan na gyud sa kadaghanan. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Sana ako sulit ba? Nya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una. Kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga negative ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mao ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium,
calcium, D3 enzymes, electrolytes, omega 3 ug probiotics nga makapapaspas sa pagdago ug pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usapay inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho, ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MMV Premium. Muabas pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibe. Baka o kapayo, kanunay, pakana o MM Feeds Premium. Arong paspas ang pagdako o maayong resulta. MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Alas 6:26 na mga katinig ang atong oras. Parang kita na itong programa nga Tinig ng Bayan. Atong balikan kining igipagawas nga Executive Number 29 ni Cotabato Governor Nancy Catamco. O, taod-taod na doon na kita na-schedule nga interview ni ini pa bata while atong ginahulat mga katinig. No? Ilawam dito sa kamanduan ang pagpatuman sa mga checkpoints sa mga border sa diri sa probinsya, no? 24/7 mga katinig, bantayan kining naasoy nga mga checkpoint sa mga border. Asa ba nato mga border? Oh, diri sa Arakan na Cotabato, diha sa may Katipunan, mo na isa sa mga entry point diha sa Banisilan kanang Gastab sa Carmen ang Barangay Tambad, Kabakan sa Kayaga. Uy, bantayan pud ning Kayaga, no? Diha may sa may Kabakan, okay, boundary man sa Maguindanao. Ang makilala mo ni ang all the bulatukan nga kanunay permente dunay taas kayo nga traffic, no, especially sa mga gustong musunod. Di sa may Mitsayap ang tri boundary sa Central Glad, Lower Glad o ang agriculture entry point, no. Usab sa Pigkawayan, ang ato ang Pigkawayan diha sa may Maguindanao, oo, sa may barangay Ladjay ata nakuha ko masayop, no. Then sa may Pigkawayan na Patot entry area o sa may Tulunan, morning Buwal, no? Board, good morning. Morning ang mga entry point nga bantayanan, no? Ang uban pa mga unsa may mga ginapangita diri sa ato ang mga nagabantay sa checkpoint sa mga gustong musulod. Ang pipila sa mga gina-check mga katinig, mandatory ka itong negative RT-PCR test, no? Within 72 hours prior sa inyong pag-adto diri sa probinsya. Moni pinakalisod para sa mga non-apoor o kaning pangitaan mo o kaning vaccination record. Nasa linya sa itong komunikasyon si Cotabato IATF spokesperson, incident commander, board member Philbert Malaluan. Board, good morning si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po.
Maayong buntag, Sir Lloyd, tanan nga katinig o tigpamino sa JSM North Cotabato. Good morning. Oh, sir, formal lang gigawas ni Governor ng Sikatamco ang executive order, pero daghan pagyapong pangutana ang ato mga kaigsuunan, kilabot ni ini, ilawom dito sa GCQ. Kumusta ang movement no sa ito mga katawan o unsay ilahang mga ipakita nga mugawas sila sa ilahang nga mga panimalay? Okay, kay klaro man gyud, sir, the past few days have been traumatic for Cotabato Province's health system. Adunay surge, punuan ang mga ospital, maglisod pag-refer sa PICAS na probinsya kay sila pod punuan pod. So kita karon diri, ang ato ang himuon, kinahanglan mangita tag drastic na measure para mapababa ang active cases. Kay kagabi 412 na, first time nilampas of 400 ang aktibo nga kaso sa Cotabato Province. So ang number one nga feature, sir, ni ining atong executive order na pirmado na ni Governor Nancy, GCQ April 30 to May 30. Unsa ang mga usual nga features sa GCQ? Parehas last year, sarado ang mga fitness gym and studio, sarado ang mga gaming establishments, mga lugar nga pambata. Ang mga restaurants, gikan 50, mubaba sa 30% na kapasidad. Ang ato apod nga mga barbershop salon, gikan 50, mahulog sa 30% ang ilahang capacity. Ang mga bus gathering karon, sir, maximum 25 people or 30% of the venue capacity, compute lang, whichever is lower. Basta ang pinakataas lang good is 25. Malayo na kag-permit, upat kabuok ang mupirma, kapitan, mayor, chief of police, municipal health officer, bag-o ka mag-himo o mass gathering, mas kihaya pa na, or birthday party. Karon, sir, ang curfew is 10 p.m. to 4 a.m. So, kana ang ato ang GCQ. Then, second, sir, pinapalakas natin ang ating role ng PNP o mga barangay compliance team, Kapitan B. Hertz. So, mas daghan karon ang mag-foot patrol, magbantay sa dalan para dito sa mga mag-violate ng ining protocols na po na atay mga batas na naay condition na pwede ka i-fine, pwede ka i-imprisonment, Republic Act 11332, mga ordinansa na to kada munisipyo o city, o karon pwede na pud kakwaon sa polis na nag-monitor sa dalan, labi na nag-violate ka sa breach of protocol, even as simple na nagtanggal ka og face mask. So very clear nga ang role karon sa police o sa BHRTS kay gipakusog na. At talking about police, sir, dito sa ato ang border, klaruhon ko lang nga sa GCQ, sir, walay quarantine pass gihapon, walay mga barangay checkpoint, walay intermunicipality checkpoint, pati ng checkpoint sa Paco, kinapawan nga 30 dati, kalisod mo agi, walay anak, kay dili man ta ECQ. Okay. ECQ kita. So we will be talking about the provincial border checkpoints, mga puno ni siya ka border, sama sa imong ipang-ingon kaganina. Ang pinaka-basic yun, kinigibulatukan, and then kanang ato ang midsayat, o kanang pigkawayan, kanang ato ang buwan, tulunan, pati pigkawayan, yan ang top 4 natin, ikalima ng Arakan na ito, Mikan Davao. So, karon, sir, kung mugawas ka sa ato ang probinsya, walay problema. Walay kitang problema. Okay? Kung musunod ka sa ato ang probinsya, kini ang mindset dapat sa ato ang polis. Number one, apor ka ba? Number two, non-apor ka ba? Or number three, passing through lang ba ka? Okay? Kung apor ka sa 30 kataas sa ato ang listahan, usually ang apor ka na itong naitrabaho, magtrabaho, ka na itong musunod tungod sa emergency reason, medical reason, magpa-hospital, o tungod kay na siya'y atuan na very essential lang. Kana lang yun ang atuang mga apor. Okay. So, naatay listahan dito sa executive order na ipagawas yun page by page. Naapod tay illustrated, kana para sa mga nabilibog ang black and white lang na pwede kadaghan na words, sir. Naatay PowerPoint presentation na dipresent po dito sa Facebook page, Governor Nancy A. Catamco o Provincial Government of Cotabato. So kung apor ka, why problema, idea, o pwede lang na apor ka, whatever document, business permit, travel order, travel itinerary, then so be it, sunod na ka sa ito ang probinsya, why problema. Okay. Now, kung non-apor ka, sir, na kini ang ato ang problema. Kasi usually, ang apor magdikit o bata, magdikit o misis. May ubang musunod kayo, mapuligo lang sa waterfalls. Kaya mga anak na ito, mga reason.
Kana ang non-upper. So if you are non-upper, option number one, just show negative RT-PCR test taken within the last 3 days or 72 hours. Tanan sila, para tanan. Matag isa ni, no? Kaya ang uban, pamilya-pamilya man ang Mulacao. Yes, so per person good sir, kung magigos sila, no? Garon, kung maingon sila nga mahal kaayo, na atay alternative na libre, just show vaccination record na nabakunahan ka okay. 2 times, kompleto na. Uh-huh. So kinilibre man yung bakuna. So gi-incentivize na to karon ang mga nagapabakuna. So no need for RT-PCR sa mga 2 times na nagpabakuna. Okay. So that is upper versus non-upper. Uh-huh. At ikatulo sir, na may uban nga halimbawa, gikan Davao mo at Cotabato City, makiagi lang sir. So wala man tayong karapatan nga stop ilang right to travel. No? Correct. So ang atong himo ani, wala tayong requirement kundi bantayan lang kamo sa PNP. Mm-hmm. Ano na yung mekanismo kining PNP nga log booking tapos na po time in time out ani. For example, kung malanghid ka nga sa Cotabato City manglog ko magkuan magpadulong, so sa bulatukan ka sulod, bilangan ka 2 ka oras, adunay slip nga ihatag ang pulis, kaya ang PNP gitagaan o directive nga maghimog ilahang style or mechanism kung unsaon ka pagbantay ikan diri sa bulatukan padulong dito sa Midsayat ba o pigkawayan kung asa ka mugawas, no, nga exit point padulong Cotabato City. So tagagang travel pass? Naa sila slip na ihatag na po yung booking tapos nagkatawag ka na ipod na kanang-kanang ato ang checkpoint. So this time, ang PNP, gitagaan sila og leeway ni Governor Katamco. Sila maghimog-style nila. Kaya dati, mangod sir, inasundan nila ang mga nag-pass-through. Mm-hmm. Pero tanaw na mo karon mas daghan mangod ang nag-lagaw, no? Daghan mangod ang nag-pass-through. Naa sila yung sarili ng mekanismo para masigurado nga di ka pwede mangihi o magkaon man lang sa sulod sa probinsya. Pag sinabing pass-through, you just pass-through lang yun sa karon. So, yan yung tatlo na importante na may balaan na to sa border. Now, ang ikatlo sir, na pinaka-importante is kining pinaka-hot topic, kining no movement Sunday. Mm-hmm. Nasak kasi ang karamihan ng tao kay ultimo ECQ last year, wabang good day, no movement Sunday. Pero na-try na ni sa Jensen, na-try na ni City. Sa Cotabato City. Mm-hmm. O nag-trial na kita sa bayan ng Pikit. Okay. Yes. So, kanang sa Pikit, kanang version nga ito ang in-implement. Kaya nakita na ito nga effective kayo. Lately, ang sa Pikit, mubababa ang number ng suspect cases nila na ay adlaw nga 4 ka-adlaw, 4 ka-tao ang namatay sa ilaha. But lately, bumababa ang active cases ng Pikit. So, nakita natin, hindi naman kailangan na isarado lahat ng araw ang ating North Cotabato para lang din ma-stop ang pag-spread sa infection. Namatay din naman negosyo natin yan. Mm. Ang Sunday kasi sir, ang araw na nagpapahinga ang mga tao. So, kini atong target ng adlaw nga, bide na lang gid ka, mupuyo na lang gid ka sa balay. Yan ang meaning ng no movement Sunday. So, ang palengke, sarado, ang mall, sarado. So, tanan na nga klase ng tindahan, sarado na sir, no? Pati ang ato ang mga restaurants. Naalang tayo mga exceptions. So, ang exception, number one, healthcare frontliners. Ato nga hospital, pharmacy, dialysis ni Ana, no? Laboratory na pang-COVID, o katumbas nga nagadala o libre sa mga medical frontliners. Mm-hmm. Kung na driver na nagdala sa iyong misis na nurse, halimbawa, na motorcycle, irasun lang niya sa pulis na posible nga mag-question sa ilaha kung unsa iyang purpose, kung naghatod siya og medical frontliner, wala na yung problema. So wala rason nga mawala ang travel or movement sa ato ang healthcare frontliner. Exempted also sir, number 2, rescue operations. Number 3, funeral services. Number 4, security frontliners, Bureau of Fire, police, army. Number 5 sir, kining utilities na to. So, hotelco, water, cable, internet services, of course, no? Kahit Sunday, pag may masira na emergency, kinahanglan yun, no? Nga exempted sila. Kato day rescue, sir, na aman tayo 911, P-Dream, M-Dream, BPWH, kung maglunog, magbaha, maglandslide. So, ito pa, sir, additional pa, ang mass media na dati na wala sa listahan, kay ingin man ako, wala pa man pirmahan ni Gov, pagpirma ni Gov, naanag yun sa final draft na okay. Ang mass media, dili magsaradyo karong Sunday. So, naatay radyo, teleradyo, TV,
Tapos pwede mo gawas ang media for as long na media ang ilahang purpose, no? Di lagaw-lagaw. Correct. Para dapat sila mabalita on Monday. And we believe, sir, para sa aning interview, importante ni para maklaro sa katawahan nga naglibog gihapon sa pwede kataas nga EO, pero kinahanglan lang yun nga pwede kataas, sir, para point by point kid ka. Oo, ma. And then lastly, sir, naaman tayo napansin mong good, sir, luoy, no? Itong mga gikasal gani, sir. Oo. Akatong kasluloon pala kay last year pala kaschedule yung iba, January, February, anak man kasal ang preparation, hindi na ma-cancel ang ilahang mga event. Sa pinuod lang, sir, luoy na gani kay ang mass gathering maximum 25 people. So per oras na ang bisita nila na mukhaon, no? Sa venue, maximum 25 people na lang, malayo pag-permit. Pagbigyan na lang natin ito, sir, provided na na-permit, you can pirma din ni Mayor, COP, MHO, o gato-apod na barangay kapitan. Pero kung natuloy, sige, sir, balikan ako. Kini siya, payagan sila, kay nakatakda naman, no? Bisan pag no-movement Sunday. So kung halimbawa, muatin kong kasal, kay invited ko, yes, sir. Pwede gawin ka pasag yun. Okay. Pero advice naman sa mo ha, kung pwede unta, no, nga, para dili ka makasol dito sa burger, especially Sundays, kay mahaba ang interrogation, mauna na lang kang sulod Monday to Saturday. Because Monday to Saturday, normal naman ang movement. Uh-huh. Nag-require lang, kung non-upper lang, kayo nga lang, nag-require tayo ng vaccination record or RT-PCR test. Mm-hmm. Okay. For other analogous events, sir, halimbawa na ibinyag, wala naman tayo simba during Sunday, wala na religious activity on Sunday, most probably matransfer gina na adlawa. Salamat sa ato ang religious minister, sir, sa tanong na sector, nag-adjustment daw sila. Ang kasagaran nga himuon nila ng change schedule, ang uban nga mabugos din of Sunday, online na lang, murag e-activity na lang, murag online na lang activity. Balik sa dati, katong last year nga gihimo, pero ang uban nag-change of Saturday. Yes, sir. Mas maayo pa ang Saturday kung gusto nila makita gid ang ilahang flock, ang worshippers nila. Okay. Ang kining mga ID nga gina-issue sa mga matag kumpanya, gina-recognize magyapon niya siya, sir, no? Yes, sir. Pero wala tayo ipagawas karon, sir, ha, na IATF ID, vehicle pass, food pass, wala yung mga ana. Okay. So, klaro to siya. Wala po yung quarantine pass na color karon. Oo. So ang ato agyod, ang imong ID, you show any proof na apor ka kung kana ang purpose imo pagsunod sa province. Aha. Bawal gyapon mo gawas ang 15 to 65 years old. Yes, ang ato 15 to 65. 15 below 65 up. Ang below 15 above 65 omnibus guidelines kita. Kung magawas mo sila for the purpose of essential activity like dalhon sa hospital, then pwede na siya. But for the general purpose na naglagaw ng kay mukaon, please, ayaw na lang kay mudaghan na gyud ang foot patrol sa karon. So, daghan po gaguol, halimbawa, kidapawan daw mo at daw ang Arakan. Kung within the province, intrazonal transport, wala na problem, especially kung dili Sunday. Okay. Nindot yung privilege, no, nga kung nga diin sa mga nabakunahan na, pwede, isa na ni sa mga pwede nilang ipresenta gawas dito sa RT-PCR test. So sa karong panahuna, ang mga nabakunahan, frontliners, A1, okay. A2, then ang katong mga senior citizens na to. Basi mo na, senior citizen. Oy, bakunado na ko. Yes, pwede na magawas. Oo. Yes, sir. A1, healthcare frontliners, naanata sa 66%. Senior citizens, naanata sa 19% na. Okay. Ang nakapabakuna. So, sumayo, no? May pa sila. Nakasunod sa probinsya dayon, no? Ang senior citizens. Ang A3 na to, sir, anak itong mga na ay karamdaman, comorbidity. 18 to 59 years old, na diabetes, or hypertension. Tapos A4, kanak itong workers, apil ang mass media. Na atay gipost gihapon sa Governor Nancy A. Katamco na Facebook page kung kinsa ang mga klase nga worker nga pwede na magpalista sa Barangay Midwife or BHW sa Health Center. Kung wala dito, diretso na lang ka sa MESO, SESO, or Municipal Health Officer ni mo or City Health Office. Kay once na makapangaservice na ka, oras na yung nag-abot ng bakuna, pwede katawagan or textan kung kano sa imong appointment date and time. Uh-huh. Even sir, kining A3 na to, sir, comorbid, na anay nakapavaccinate na around 10%. O kinipod ato ang workers na anay nakapavaccinate na mga 1,000 na tao. So,
sa mountainous na ta, kung nauna ka ng palista, agaan na gid ka o chance na makapabakuna. So magpabakuna na gid kita. Oh, so dapat ato nang i-enjoy kini, no? Kay inigabot sa panahon, katong susama ning pag-recognize sa vaccination card. Di na kinahanglan o negative RT-PCR test, no? Kinisa sa mga importante. Yes, sir. Sa karon, sir, kay massive mga itong information drive. Nalipay pa nga, wala na gayong mutuo nga makapatay ng bakuna, no? Og nakita na to ang epekto sa Israel. Sir, ang saya-saya ng Israel. Wala na gayon sila yung minimum health protocols na mandato sa ilahang bansa. So, sugod karong Monday. Dati, dili lang required mag-mask. Karon normal na sila sa ilahang bansa. So, could you believe the difference between Israel o Pilipinas or Israel versus India? So sa karon, sir, bakuna gyud ang susi sa ilaha, whatever the brand of the vaccine, kung unsay available para nimo, that is the best vaccine for you. Every vaccine nga na-approve is effective. Sir, isa ka butang na lang kay sa gipagawas nga datos kagabi, upat sa taga probinsya namatay tungod sa COVID-19. Tulo sa Midsayap, isa sam lang. Kung tanaw nimo ang datos, pinakadagang mga namatay sa tuwa mga senior citizen. Yes, it's always the trend gihapon, sir, kining ato mga death gihapon. Ato ang kaya natin hina-highlight sa bawat item na nag-positive, bawat tao nga nag-positive, ng mga senior citizen sila. Sama sa namatay kagahapon, 71, 74, 71 ang edad aming tulo, so puro senior citizens. Automatic, sir, eh, nahirapan huminga, nagka-pneumonia, patay. Itong isa, may TB to siya. Pero katong isa, halos senior citizen, pero grabe po di ang diabetes, wala na control with comorbidity. That is the usual trend. Kung dili bata, senior citizen, kung dili senior citizen, adult nga ay sakit like diabetes na dili makontrol. So yan talaga ang pinakakawawa nating tao. Kaya dapat sila ang una talaga na magpabakuna sa ngayon. Oho. Sir, salamat kayo sa panahon. Nagihatag din mo na itong programa o gamayang buntag. Thank you so much po. You're welcome po at your service. Aha. Mga katinig, inyong nabati si Cotabato Board Member Pilbert Malaluan. So, klaro kayo, no? Ang katong mga unod nining Executive Order Number 29, no? Alang sa movement sa itong mga katawhan, aron mapunggan kining pagkuyana pa sa COVID-19. So usa lang man kabutang niini kanong gipagawas kini aron malikayan ang padayon nga pagkuyana pinaagi sa pagkontrol sa movement sa mga katawhan og pagsunod sa mga minimum health protocols. Mao ni pinaka importante sa tanan. Unya kay magsingabot naman ang mga bakuna, kinahanglan natang magpabakuna. Ako karong adlaw ang second dose gikatakda, no? Hinaot nga okay ra kaysa first dose nga akong nasinati tinuod yun gikurug-kurug ko umurag usahay na paranoia na ba no tungod sa kaso sa COVID nga murabag feeling ni mo murabag kag na COVID kay naghilanat murag kag kahilanat nga wa kay hilanat no mao ni mga pipila ka mga adverse effect pero sa second dose sumala pa sa akong pagkinabi sa mga nauna nang natagaan. Mas okay na daw, no? Mas grabe ang first dose kaysa second dose. Second dose, murag wa na gibati, no? Dili susama sa first dose nga muhilanat, ingana, pero normal kini. Normal kini kay ultimo bata gani mga katinig kanang tagaan og bakuna kanang mupeklat bitaw sa ilahang bukton. Oo. Kanang BCG ba kung wa ko masayop, no? Muhilanat man gina bata gyud. Kung nihilanat gani paghatag sa bakuna, but pasabot ni ana kini siya good sign kay ngano ni react ang imuhang immunity imuhang immune system imuhang pangdepensa so ni react siya then magdevelop siya karon og pagpalig-on sa imuhang pangdepensa batok sa virus nga COVID-19 so mao nang ilang explanation so kung nihilanat ka ay ikalipay nimo kay ngano good reaction ka na pero mao ni siya kinahanglan kang mangandam. No, palikunon nimo daan ang imong immune system. Tulog kag tarong, kaon kag healthy foods para mas makasiguro nga dili kayo grabe-grabe no ang katong mga adverse effect nga inyong masinati. Sa mga datos nga atong nabasa, for example dito sa Davao mga katinig sa more than pila to 100 plus nga nabakunahan adunay natala nga mga 20% nga adverse reaction o pila lang no
maihaprapod ang serious sa reaction dito sa tambal nga gihatag. So kung porsyento imong tanawon, dili gyud nga nakadaghan. So muna, tanan, no, ginaawhag kita kay moray bugtong pamaagi para mabatukan kining virus ang magpabakuna. Bisan pag magduha-duha kita sa pagpabakuna, labi na sa itong mga senior citizens. Alas 6:48 na mga katinig ang atong oras kay atong mga bata, dili pa man matagaan og bakuna. Ginaistudyuhan pa, no, katong application karon sa Pfizer nga i-appeal na katong appeal bakunahan 12 og 15 years old. Pero ang mga 12 below, wala pa gyud sa plano nga bakunahan. Muna, atong protektahan ang atong mga kabataan. Ihatag po nato ang mga butang nga makapaligon po sa ilaha, mga healthy foods, no? Karong panahuna kay pastila nagalingkod lang atong mga anak. Kanunay lang naa sa daplin tua, nagadot-dot ni anang ilahang mga gadgets. Ang uban, busy kayo sa ilang pagtuon, no? So, why kulang og exercise mo nang importante nga ato po silang protektahan. Ang Kidiyaki Vitamins, makatabang yun kanila mga katinig. Sulay ninyo para sa inyong mga anak. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato. Ang iyang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamins sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya gipainom og Yaki Vitamins. Niya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil. Nakaroon niya basta ng taon, nabustos na taon. Yan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang maproblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus. Your store that provides your needs. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release ug mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitaan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City ug matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuban pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinapawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinapawan na makitaan sa Berlin's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kidapawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa Doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kidapawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently asked questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet?
Sayon ra pangitaon ang Panamogs Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamogs Antibiotic Caplet. Panamogs Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi ipiyan ka, aper sa gadaan, paroy, lanaw. Kung sa may muhang na experience sa paggamit ni mo sa Panamogs eh? Ako na experience sa paggamit ako sa Panamogs. Katong manok na kong gisipon ba din, wala aming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, maghahapon yung kaon dito siya. Dahil ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka, adlaw ra ito siya din. Ano ulit ano siya? Gutog yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang kayo talaga yun. Daghang tambal yung kaon. Kasi ang tambala, sir? Panamogs. Panamogs. Okay na kayo. Ang Panamogs, girls. Parehas ako sa mga beginners. Mayig yun siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamogs Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:53 na mga katinig ang atong oras. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw o good morning po sa mga naka lantaw no sa Facebook Live nato kay Cheryl Montifolca Oclarit, kay Annabel Cole, ingon man kay Jacqueline Padong Gipulani o kay Romer Bacaro Castro. Good morning, pakigreet po sa Barangay Bual Isulan sa Castro family o kay Gigi Manugan. Yan. Thank you so much. Ug daghan pa no. Okay, may buntag ka ninyong tanahan ubay-ubay ang mga naglantaw. Usa sa mga butang mga katinig kay ang atuang mga barangay official nga kung dili gani sila magpakabana sa mga nagakahitabo nga mga social gathering sa ilahang lugar. Kabalo ba mo nagpagawas og kamanduan si Pangulong Rodrigo Duterte nga iyahang gimanduan ang kapulisan nga dakpon ang mga barangay kapitan nga nagapabaya og malusutan sa mga nagakahitabong mga mass gathering no sa ilahang area. Ayay ka. So gipahinumdom ni Presidente Duterte nga adunay balaod ilawom dito sa revised penal code kung diin mahimong arestuhon ang barangay kapitan nga nagahimo o nagapabaya sa iyang responsibilidad. Uy, paon sa itong mga kapitan nga nagpasabong pa o nagpapiesta pa o bawal yun no? Sumala pa ni Presidente Duterte krimen no ang pag-abandona sa iyahang responsibilidad o kinahanglan kini siya magtrabaho isip kapitan sa iyahang lugar o labi na kung adunay mga nahitabo gani kini manggod mga katinig kay kinumduman tong nahitabo sa Osaka Beach no sa katong sa siyudad di Gubat kung adiin dunay nangaligo ang mga tao sa swimming pool perting daghana ang tao nangaligo wa na physical distancing ang murag way na hitabo no nagfiesta so kini mo na mga bantayan karon sa tong mga barangay kapitan labi na kanang mga sapa-sapa diha okay init-init naman pod human ang mga pila kadlaw nga pag-ulan nalubog ang atuang mga kasapaan karon mo tinaw na pud na kay wa na may ulan no na doon na pa yung mga dagong panagsa. Oo. So, muna bantayanan kaya sa itong mga otoridad, sa itong mga barangay kapitan. Gimanduan na ni Presidente Duterte, mga katinig, ang Department of Interior and Local Government kung DILG nga ipatuman ang balaod batok ngadto sa mga barangay kapitan nga nagatulog sa pansitan. dako ang pudang ano, giklaro ni Presidente na dako ang iyang respeto sa mga barangay kapitan pero dapat sabton pud ni ini nga kinahanglan gyud ang ilahang pagtrabaho no sa pagbantay sa ilahang mga katawhan. So mo ni ilawom dito sa Executive Order number 29 ni Governor Katamco ang mga dunay mahitabo nga mga mass gathering kinahanglan ang mga magpatigayon ni ini mananghid sa inyong barangay kapitan, mananghid sa pulisya, mananghid sa local government no. So pastilan katong mga permay na lang kay katong sa mga ikasal nga maigo karong no movement Sunday o makapadayon pagyapon sa ilahang pagpakasal. Pero kana no 25 person na maximum of 25 paunsa kung daghan kayo na imbitahan uban mo sukor bag dili imbitahan no kay dunay kaon ay lang magkasuko ay lang magkalain kay kinahanglan na to pud sabto ng sitwasyon no
So mga na sa mga katinig, samtang sa laing bahin usab, sa pagpabakuna usab mga katinig, importante kini no kay mawala gining gika report nga aduna nay transmission sa UK variant no og kining South African na variant sa COVID-19. Mao ni siya nga paspas nga nagpadaghan, gikumpirma na sa World Health Organization nga dito sa kauluhan sa National Capital Region, mao ni siya ang nagpapaspas, nagpadaghan sa kaso sa COVID-19. Pero hinoon, na medyo na control na, pero ang dili maayong balita sa mga probinsya mga katinig kay tungod sa nagkadaghan ang kaso sa COVID-19, no? Nagkagamay na lang ang available nga bed capacity sa mga ospital. Gani gika-report mga katinig na ana sa critical o high risk level na no ang COVID-19 beds sa 32 ka mga probinsya sa tibuok ka nasod. So apil na ta diri sa probinsya sa Cotabato nga nagka-problema na pod no sa atoang bed capacity, puno na ang mga ospital no. So mo na sa kinahanglan mag-amping gyud ta kay asa makadalon adto kag Davao. Uy, puno na po dito. Adto kag South Cotabato, puno na po dito. Adto kag Davao de Oro, puno na po mga katinig. So, nana sa critical level, di nakadawaton kay sila daghan pong nga kaso. So, muna, amping lang kita kanunay. Lisod po magkasakit kay maskin ordinaryong sakit gani mga katinig, wala kay COVID, kinahanglan pa kang iswab test bago ka tugutan ka makasulod sa ospital. Unya, apil po ng imuhang bantay, no? Ipa-swab test po kung na-swab test na di na po basta-basta nga makagawas. Bueno, wala kita igong oras. Dagang kayong salamat sa iyong kanunay nga pagpaminaw. Ning atong programang Tinig ng Bayan, musulod ng alas 7 balita. Kauban si Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at